hapon. Or good. Maayong hapon mga amiga, amigo. Ay, ang ako din buhaton ron mga amiga, amigo. Magsuway ko ani gluto ay kani Youngstown. Akong butangan og kani siya mga amiga. Karon pagig ko makasuway og luto ani mga amiga, udong. Nya. Ako ang mga lamas, sili, dahonan, repolyo. Nya. Sukad pas pagka gamay nako nakasuway kog luto ani mga amiga mo ning antod karon pa ko nakabalik og suway og luto ani di mo ko ganahan mo kaon ani udong sa gamay pa ko mga edad nako 11 sa among probinsya na may stock ing ani niya nagluto ko niya akong gibutangan og malunggay. Pagkahuman ako gluto mga amiga, amigo, wa jud ko mukaon. Gitan-aw ra nako. Gilainan ko pagkaon. Ang akong gibutang ani malunggay. Butangan ako malunggay nagluto ko. Ako pagkaluto ako rang gitan-aw. Pagkahuman gilabay. Magperito na di magsangag di kog ahos mga amiga, amigo. Magluto ako. Luto ko. Ahos usa. Iablihan na sa akong anak mga amiga, amigo. I-apil ni nako ang sabaw mga amiga, amigo. Langsi man ni mga amiga, amigo. Taon man ni. Mag-try ko ani mga amiga, amigo. Luto ko o udong. Nag-uwan mang gudong sa amo ang mga amiga, amigo. Lipak-lipak. Daghang bugay sabaw mga amiga, amigo ang sardinas nga tikman away mga amiga, amigo. Pwedeng sardinas mga amiga, amigo kay maglain akong kabuhi. Gluto. Hipon mong kuha ni mga amiga, amigo. Sardinas Youngstown. Kung siya may unaan ni mga amiga, amigo, tubig. Tapos lamas.
Water. Maunisod ana mo ron mga migo-miga. Luno na nila ko repolyo mga migo-miga. Para masaya. Repolyo, sanan. Dahonan. Yun na siya. Ang sili ako sang hiwaon. Pikaso na ako mga miga-migo. Ako na siyang pabukalon mga miga-migo. Lutuon sa nanahong sili, espada. Usa nila ko lunod. Pag maluto na siya. Wala may tig-video na ako mga miga-migo. Pura nag-video. Stop. Nagbukal siya mga miga-migo. Nagbukal. Bonggang-bongga. Lunod na din ako mga miga-migo. Timplahan sa nako mga miga-migo og asin. Bitsin. Magic syrup. Di lang spicy mga miga. Inahan ko spicy. O kahagat sili. So mani. Bukad pa ni siyang udong mga miga-migo. Ihubas na sabaw mga miga-migo. Pagin ako magic sarap. Kalatilawi dong. Malata pa ni siya dong. Bubukan pa ni. Patry ko ng pislit. Yellow kay siya mga miga-migo. Di pa malata oh. Ani ra siguro ni mga miga-migo ignorante kay kuaning udong mga miga-migo. Karon pa ko kanuto ani. Ay. Lutuon pa siguro ni mga miga. Sakto ra man sabaw mga miga.
Dili parat dili tabang. Tamang tamara. Ako kasabot ana usab na luta pa na bukan mutubo pa ni siya siguro mga milya usab ba. Nagkurious man ko ani ay. Usab ba ni di. Ano rin eh, dili mo bukan. Dili mo tubo. Sarap.